Mayong adlaw sa inyong tanan, ako si Princess Raniela Oksyo. Ang mga katangian sa Bukidnon ug iya ang mga bukid. Isa, adunay tag-as nga bukid o mountain. Duha, adunay halapad nga lasang o forest. Ang probinsya sa Bukidnon usa kini ka plato o talampas. Patag kini nga yuta sa ibabaw sa bukid. Bugnaw ang klima sa Bukidnon. Nabahin ang klima sa probinsya ngadto sa duha. Isa, ang sentro gabagatan nga bahin sa probinsya ga kaapektuhan kini sa bagatan sidlakan nga habagat o south monsoon. Kanunay nga ulan diri nga bahin sa tibuok tuig. Duha, sa amihanan nga bahin nga sa probinsya ga kaapektuhan ang klima niini sa amihang silangan nga habagat. Dili kayo sige ulan diri nga bahin nga adunay ting-init molungtod sa usa o tulo ka bulan. Ang gakasinati diri nga bahin sa probinsya. Ang mga utlanon sa probinsya mao kini sa amihan o north ug amihanang sinlakan northeast mao ang Misamis Oriental. Amihan o north ug amihang silangan o northeast mao ang Misamis Oriental. Silangan or east, ang probinsya sa Agusan, kasadpan or west, ug habagatan kasadpan southwest. Mao ang probinsya sa Lanao ug Davao, habagatan o south, ug habagatang silangan o southeast. Mao ang probinsya sa Davao. Ang mga naunang bukid sa probinsya sa Bukidnon. Isa, Mount Dulang-Dulang. Makita kini sa amihang sentral nga bahin sa probinsya sa Bukidnon. Aduna kini gatason nga 2,941 ka metro. Kini ang pinakataas nga kitang Loud Mountain Range. Ikaduha kini sa pinakataas nga bukid sa Pilipinas. Number 2, Mount Kalatungan Range Natural Park. Gitawag kini og Katatungan. Aduna kini gikatason nga 2,824 ka metro. Tulo, Panimahawa Ridge. Makita kini sa ipansugong Bukidnon. Aduna kini gikatason nga 819 ka metros. Number 4, Mount Capistrano. Makita sa Malaybalay City. Number 5, Mount Palapaw. Makita kini sa Sumilaw, Bukidnon. Aduna kini gikatason nga 836 feet. Number 6, Mount Kalayo o Musuan Peak. Ang Musuan Peak o Mount Musuan gitawag usab kini nga Mount Kalayo. Makita kini sa Musuon, Maramag, Bukidnon. Usa kini ka active nga bulkan. Aduna kini gikatason nga 646 ka metro. Number 7, Mount Kimangkil Range. Anaa kini makita sa Kalabugaw, Impasugong, Bukidnon. Number 8, Pantaron Range. Gitawag usab kini nga Central Cordillera of Mindanao. Aduna kini gikatason nga 1,437 ka metros. Number 9, Mount Tangkulan Range. Number 10, Mount Tagor Range. Anaa sa Dumalaging, Impasugong, Bukidnon. Nang pangutana, unsa ang gitawag nga plato o talampas?
Tubag, usa ka patag nga yuta ibabaw sa bukid. Ikaduha nga pangutana, asa makita ang pinakataas nga bukid sa Kitanglad Mountain Range? Tubag, amihanang sentral nga bahin sa Bukidnon. Ikatulo nga pangutana, unsa ang ngalan sa pinakaubos nga bukid nga gihisgutan? Tubag, Mount Palawpaw. Ikaupat nga pangutana, unsa ang mga utlanon sa amihang silangan sa Bukidnon? Tubag, Misamis Oriental. Ikalima nga pangutana, unsa nga bahin sa Bukidnon ang gasagaran naka-experience og kanunay nga ulan? Tubag, sentro ug habagatang bahin. Ikaunom nga pangutana, asa makita ang Mount Palawpaw? Tubag, Sumilaw, Bukidnon. Ikapito nga pangutana, unsa nga bukid ang usa ka active nga bulkan? Tubag, Mount Kalayo, Umusuan Peak. Ikawalo nga pangutana, unsa ang ngalan sa bundok nga naa sa Malaybalay City? Tubag, Mount Capistrano. Ikasyam nga pangutana, unsa ang pinakataas nga bukid sa probinsya sa Bukidnon? Tubag, Mount Dulang-Dulang. Ikapulo nga pangutana, asa makita ng Mahawa Ridge? Tubag, Impasugong Bukidnon.